Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga naglikong-likong dalan, hapsaya ang mga gansalong dalan, ug makita sa tanang tawo ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So ang tema nato karong gabi una is Jesus is life. So musyagit gani ko, musulti gani ko, Jesus is life. Ang inyo itubag, life is Jesus. Life is Jesus, Jesus is life. So layan nato ha, Jesus is life. Life is Jesus. Amen. Mga igsuon, una sa tanan, wala kitay celebration nga Christmas kung wala tuyo sa Diyos nga mahimong tawo. And that is the celebration of Christmas. Gituyo, gigusto sa Diyos, He willed to become man or person like us. O kung wala gitiwas sa Diyos ang iyang misyon, unsa may mahitabo ka nato, kitang tanan mamatay nga masulubon kay ngano man sarado gihapon ang langit. Heaven will be permanently closed if God did not continue His mission. And to start His mission, Christmas is very important. And para maintindihan natin, masabta nato ang Christmas, we have to celebrate first the Advent. Kaya ang Advent, unsa man, gisultian kita nga mag-andam sa agianan sa Ginoo. Amen? Mga igsuon, unsa man kining Adbyento? Ang Adbyento, dugay naman ni nato na hibaw-an. Pero siguro para nako nga nagahatag og recollection, ang dako nga contribution sa Adbyento nato is tagaan kita og mindset. Unsa man ang mindset? Sets of mind. Ang utok sa tao, murag cabinet ba? Na ako'y cabinet sa akong huna-huna para sa akong pamilya. Na ako para sa akong business. Kung gamito na ako, ablihan na ako. Kung dili na gamiton, isarado na ako. Those are mindsets. So, unsa man ang tulo ka mindset nga ginahatag ka nato sa simbahan bahin sa Adbyento. Number 1, ang unang mindset is angay jud nga is-celebrate ang Christmas kada tuig. Katong na-assign ako sa Don Bosco Liluan sa Street Children's Center, ang mga bata dito usahay ra mupauli sa ilang mga lugar. Kay lagyo man na sila, ang uban mga probinsya, ang uban dili gani taga Cebu. And therefore, mangutan ako usay sa mga bata, dong kay mamauli naman mo. Nga magunsa man mo human sa misa sa 24 sa gabi, ang tubag nila matulog. Wala sa ilang experience, sa ilang bokabularyo ang unsay tawag ana? Noche Buena ba yan? Noche Buena wala. So, pag naagani mga mukontak namo sa Don Bosco, unsa may among mataba sa mga bata, akong isulti tagai og Noche Buena package. Di ba? So pagpauli sa mga bata, naa sila'y kay nindot man nga magsimba, pero mas nindot kung i-extend ang atong misa sa lamesa sa balay. Pero kami sa Pasil Pananglitan, naasad mga tao dito nga dili ka celebrate og Christmas kay walay ikaon. Last time, nakahuna-huna ko ba? While I was praying, sabi ko, ang among mga youth magkaroling. Normally, magkaroling, mangita man yung tag-ana, di ba? Para for project. Nya, sa kadugay na magkaroling ang mga youth, ingon ako, unsaon man natong kwarta, kanang 3 million, joke lang, kanang dako nga kantidad.
Samtang nagpray ako, you know what's my inspiration? Ingon ako, dili na ta magpalit og mga sound system kay naa naman ta na mga bulab, dali man na paliton. Pero sana gamiton ang mga kwarta nga madawat for lasting effect. Ang nagsulod sa akong una-una, daghan sa mga youth ang ilang ginikanan wala pa makasal. And I remember katong na Paris Priest ko sa Davao Oriental ug Mati, ang patay akong gilibre walay bayad. Ang kasal every year na ako'y 20 ka kopos nga librehon. Ang budget ko every year 48,000. Normally magkaroling kita makakuha ta usay 500,000. Pila kana ka couples no nga makasal nga mga ginikanan sa mga bata. So ang Christmas, angay jud na siyang i-celebrate. Dili lang sa kaon. Kung wala pa mo'y dekorasyon, palihog pag-decorate. Dili man siguro na para sa mga tigulang, pero para sa mga bata, ang memories sa lights, makaremind kanila nga naay Christmas. Amen? Kaya kung November, lahi man ang atong gipasiga, kandila man sa menteryo. Makakita kag daghang kandila sa menteryo unsa may imong ma-remember. Kalag-kalag, right? Pero sa Christmas dapat ang suga nato kanang Christmas lights. Pagpalit na lang og solar para wala mo'y gasto sa kuryente. Amen? So that's the first mindset. Every December I have to celebrate Christmas. Amen? Ikaduha nga mindset. Ikaduha nga mindset is katuman siya ang unang nga Christmas, di ba? Ang ikaduha is the second coming of Jesus. Nakahibaw ka mo, kanus mo balik si Jesus balik or dili? Do you know when He is coming back? Wala. Bisan si Jesus was asked in the Bible, Lord, when is the end of the world? Sabi ni Jesus, it's not even my business. It's the business of my Father in heaven. So, meaning to say, it will come. But when? Bahala na sila, oy. Mangabot na murag uyab ba? Ha? Wa ka nag-expect, na kay uyab. No? Wa sad ka nag-expect, biyaan na ka. Kay giila di ay ka, abi nila single, na adi ay partner. Ha? Kilala nyo ang aking pinsan, si Jennings. O, di ba? So, importante ang mindset sa second coming ni Jesus nga andam kita kanunay kanus amang kana mahitabo. Si San Juan Bosco or bisan sa ubang mga parokya, nakitay practice nga mangumpisal kada bulan. Di ba? Mas nindot pa yan na mangumpisal kada bulan. Katong naa ako sa Lourdes Parish, naay mangumpisalay diha o kada semana, ingon sa among korinor, sobra na siguro na dong kada semana, unsa man nga kumpisal, murag wala na paningkamot. At least once a month, ingon sa batanong lalaki, Dre, ikaw bimugunit sa mga naposes nga gina-exercise ni Monsignor Kerkenbeck, okay lang ka? Ingon sa pare, sige, pangumpisal din Kay sila di ay tigunit ang mga seminarista ni Monsignor Kerkenbeck. Pag may naposes, silang tagahawak. And therefore, they need to be clean. Diba? Unless, of course, naa ka sa Ministry of Exorcism, then pangumpisal kada bulan, kada semana. Pero kung kada bulan, that's already good enough. Nga peaceful ka, wala kay sala, etc. Amen? Ang ikatulong nga mindset, para nako mao kini ang labing importante. Kay wala ko nagtuo nga si Jesus, He only came sa Christmas and He will come again on the last day. Nga unsa may imuon niya sa tunga? What will He do in between time sa first coming and sa second coming niya? Unsa man? I'm sure nga si Lord, third mindset, nagaparamdam ka nato. Every now and then, nagpaparamdam si Lord. That is why, my question to all of us is, giunsa ni Lord pagparamdam kanimo? How does God manifest, reveal Himself to you?
Kaya kita maminaw man dito sa mga pulong sa Diyos, we know about Jesus. Knowledge. Pero lahi biya na kanang first-hand experience, kanang nasinati nato. Let me share to you one story. This is the first time nga nailhan ako ang Ginoo nga inani ang iyang kinaiya. One time katong seminarian pa ako, hinaot i-pray ni nato mga altar servers kay kasagaran sa mga pari diri man jud na magikan sa mga altar servers. Kaya ang unang madaluyan ng grasya during the Mass, ang mga servers man jud na hinaot sa kadaghan ninyo may magpari jud ninyo. Human sa akong talk, Don Bosco, i-introduce na po ninyo. Di ba? Kaya nga atong MC, dili naman ni siya. No? Kaya nindot man na yung tingog, pang DJ. Very good. So, katong seminarista pa ako sa Bacolod, no? Ang means of communication nako sa balay, 1993, is letter writing. Sa mga kaidara nako or even older, during that time, ang cellphone, usa pa ka brand, Motorola. Yung puti na may antena, nga kung imo na karon dadon, na kay you are carrying a deadly weapon. Dili nakapasudlon ana sa SM karon kay murag deadly weapon. Pero cellphone texts and calls are so expensive during that time. So, sulat. Suwat. So, ang musuwat na ako sa seminary, ang akong kuya, si Jigjig. And then ako, musuwat sa bahay na ako, ay, seminarista gihapon ko, wala ko'y asawa, wala ko'y girlfriend, faithful gihapon ko. So, magbinayluay kami. So, during that year, ang akong brother na kay numdum jud ko, ingon niya, Joris, alam mo, si Daddy, swerte sa trabaho. I am Tagalog by blood, Ilonggo by tongue, kasing-kasing na ako, Sugbuano na. Kasi since 2005 na ako diri sa Cebu. When I arrived here in Cebu, Tagalog pa kaayo ko karon, pasilno ng akong expression. So, ingon niya, kay swerte si Daddy sa trabaho, wa kami nag-usik og grasya, we bought, nagpalit kami og bag-ong sofa. Nalipay sad ko kasi I remember pag sulod na ako seminaryo, ang among sofa, may butas, kanang tabunan ng kurtina para presentable, relate mo, di ba? Ngayon sa TikTok, you can buy kanang may mga garter, stretchable. Dati walang ganun, kurtina. So, sabi ko, Jig, I'm so happy for the family na namoy finally bagong sofa. And then, in another month, nagsuwat na siya, Joris, patuloy, padayon ang grasya ni Daddy. And this time, kay kuwang makita sa gamit, nagpalit kami og bagong kutsyon. Alam niyo yung kutsyon? Mattresses. So duha, sabi ko, wow, kanindot hayahay ng tulog, ana. Kay pagsulod na ako seminaryo, I still remember our bed is hardwood with banig. Nga pag gising mo sa umaga, na kay chessboard, napay ugang alaway, humot kaayo, di ba? Relate sad mo, no? Basi gani until now, inana inyo higdaanan. Again, I'm happy for them. Kinsa dili malipay ana, di ba? Amen? Jesus is life. Life is Jesus. And finally, December. Kung sa may madawat sa December, ibigay mo na ang aming Christmas bonus. May she rest in peace. Ananganta na, patay na, di ba? So, sabi ng akong kuya, Joris, si Daddy man namon tawganay, social man mi. Kita man sa nawong, pero dili biya ko artihan. Gwapo lang ko, pero dili ko arte. Down to earth ko nga tao. So, ingon niya, Joris, si Daddy nakatanggap ng 13th month pay, pero this December, nakadawat siya og 14th month pay. Sana all. Di ba? And this time, sabi ng kuya ko, Joris, si Daddy, wala na siya nag-usik og time. Nagpalit kami og bagong kotse, auto. Rich.
Medyo nasuya ko gamay, ingon ako, ba, puro kayo palit ng palit ha, kung kailan ako pumasok ng seminaryo. Not realizing nga, mas daghan man di ay auto ang Don Bosco kesa sa balay, diba? And so I'm happy for them. Then one morning, samtang na ako sa garahe naga-chores, giduol ko sa among driver, si Kuya Abing. I still remember his name. Ingon niya, Father, do you know of a certain Monet Calza? Sabi ko, yes, ate na ako. Father, do you know what? Nasa newspaper siya. Bakit? Nanalo ng beauty pageant, Miss Universe? Hindi, Father, na-aksidente. Kay gabi, may naglumba duha ka seres, og sa kurbada, kay kusog kay unwan, nahulog ang usa ka bus nga gisakyan sa akong ate. And on impact, na-fracture ang duha niya katiil. And so, nagtawag ko sa ospital, and then nananghid ko sa akong rector, giduaw na ako. Pag-abot ko sa ospital, you know what? Duha ang naghigda sa emergency room. Ang akong ate nga puno sa lapok, ug ang akong papa nga nakuyapan pagkakita sa akong ate kay Monet. Pero, samtang nagsugilanon kami ni Jig, ang akong kuya, katong tigsuwat, still remember? Hello, Jesus is life? Life is Jesus? Katong tigsuwat na ako, naka-remember ko sa iyang gisulti. Ingon niya, Father, nasuko ko sa Ginoo, kay human kita gitikon with all the many beautiful graces, ang ibaylo niya kanato, tragedy, accident. Nakaingon jud siya, mas nindot may noon, wa siya nihatag, anak dahil pabunda pa. Okay, kasakit. Umok majud kamot sa pare. Katandog mo sa akong murag babae, no? Oh. Kaysa una, mag-ana-ana mami, karon wala na. Pangsagpa naman lang ni. So, mautos siya. Ingon ako, ayaw, ana. Seminarista ko, di ba? I have to referee. I have to tame his tongue. Pagbalik na nako sa seminaryo, abi na ako, wala ko maapektuhan. Naapektuhan ko sa emosyon. Pagtanaw na ako sa krus, nag-replay ba ang mga pulong sa akong kuya? Maayo pangawa mo kami tagai og mga inani, kung disgrasya man di ay ang imong isukli. Nanluod ko sa Diyos, ako sad, 3 weeks. And after 3 weeks, seminarista pa man ko ato, wa pa ko tubuot. Katong, naka-receive na sad kog letter sa balay. Ingon ni Jig, Joris, si Monet, yung ako na aksidente nga kwan, very friendly di ay, karon ako naka-realize, ingon niya, ang dami niyang bisita. And sabi ng doktor pala, she has to recuperate in bed for 1 whole year. And every 2 weeks, para dili ma-infection, she needed some dressing sa iyahang samad. And when I finally read the update of my brother, sabi ko, mura ko gisagpa. Dapat may sound effects. Ulit. Ingon ako, imagine kung walay bagong sofa, dili presentable sa mga bisita ang balay. And since my sister has to recuperate for 1 whole year, niya kung patulugon nimo siya sa banig, basin puro na to siya bed sores. Maayo na lang kay mabagong kutsyon. And going to the hospital, wala ma-make auto before. Pasakyo nimo sa seres, basi mautro. Maayo na lang kay may car. All the time di ay, God was preparing something before pa mahitabo ang tragedy. And therefore, for us family, mao ka ng among first time nga pag-ilas sa Diyos. Ang first nga paramdam nga tinuod jud siya. Usa ka amahan, matinabangon, og provider and protector. Madunggan man na nako basahon sa Ebanghelyo, pero lahi jud siya kung ma-experience mo first hand. 1993 pagud ni, pila na nakatuig? 31 years? Dugay na kaayo, but still, kay once si God magparamdam,
dili man na diri. Diri ug sa tibuok nimong kalag, tandugon jud ka sa Ginoo. Amen? Jesus is life. Life is Jesus. So, samtang naga-recollection kita, go back to this question. Make some personal reflection also. Especially sa atong mga lay ministers nga naa diha. Mga gwapo nga lay ministers. Pagsulod pala nila simbahan, mga lay ministers mo, no? Naagod sa inyong nawong. Murag kami ba mga pare, magsuroy, pare ka, di jud matago among nawong. Labi na sila sister, di jud ni matago nga madre sila, na mas lay belo. Di ba? So, baliki ang question, no? How did God manifest Himself to you or to your family? What was the last experience nga imong nasinati nga si Lord nagparamdam? Alam ko ang mga patay nagpaparamdam, pero si Lord nagpaparamdam din. Amen? Mga igsuon, sa December 24, ablihan na dito sa Roma, dito sa Amua, ang mga Jubilidor. Ug magsugod na ang Jubilee Year. Ang uban ninyo dire, mga batanon pa, ang uban ninyo dire, murag hapit na sa langit. Ang usa ka tiil na sa langit, ang usa na sa simbahan, no? Naningkamot niya ba nga magasimbak sa kanunay kay hapit na, halo. Daghan na kamo na experience nga Jubilee Year. Pero ganahan ko kay Pope Francis, kasi sa una nga mga Santo Papa, ang Jubilee Year is every 50 or 25 years. Kana ba kung idaran ka na, makaabot, makahakuan na, no? So si Pope Francis reduced the years to 10 and sometimes 15 years. Mauna na sa tay Jubilee Year. Unsa may mahitabo sa Jubilee Year? Siyempre, we will be reflecting on the topic, Pilgrims of Hope. Okay? Pilgrims of Hope. I think mausad kininyo gipamalandungan katong pagfiesta ninyo dire, di ba? Unsa man kanang pilgrim nga pulong. When you say pilgrim, kita naglakaw, nagbiyahe. Meaning to say, ngano man kita manglakaw o mubiyahe, kay kining yuta nga akong gitapakan, dili kini mao ang atong permanente nga address. Ang atong permanenteng address sa langit. Ingon pa gani nako katong nagmisa ko din sa novena, tagalangit kita. Before pa kita natawo, nasa langit na kita. You know why? Kasi before pa matawo ang tawo, no, sa pagigugma sa inyong ginikanan, we were first present sa mind and heart of God. Dili kita matawo if God did not conceive us first. Nakuha ninyo? Walay kalibutan kung wala sa first gi-conceive ni God sa iyang mind. And since love niya kita, gi-conceive na kita sa iyang una-una. And therefore, naana kita dito sa langit. Mauna, ang atong tema is, we are pilgrims kasi we are reminded by God, hoy, dili ka taga lupa. Nawong lang nimo, murag lupa. Pero ang biyahe natin, mubalik ta sa langit, our original home. Kuha ninyo? Mauna, paningkamot kita. Last November, naka-realize ba ako one thing, na kami mga sayop nga pagtulunan kaming mga pare. May makatag-an? Wala, kaya ako man lang nakahuna-huna. Katong November, di ba, bulan sa mga minatay, month of the dead, of the souls, kasagaran i-preach nato, or sometimes we wish, kung sa may wish nato, wish, 107.5. Ang atong wish is, hinaot, mamatay ko, I hope, mapurgatoryo ako. You heard that preaching already, wala pa. Di ba? Even Mother Teresa preached that one. I hope that when I die, I go to purgatory. Pero ingon ako, sayop. Why will you dream of going to purgatory
if you can directly go to heaven. Diba? Why will you dream? Kasi paminawi ang mga storya sa mga kalag nga nagparamdam sa mga santos. I'll give you one example of Padre Pio. Any devotees of Padre Pio dire? Devotees of Padre Pio? Wala? Eh di wala. One time, si Padre Pio, early morning, tulog, nagising lang siya, may nagpakita nga kalag. Masulubon. Murag wala kakaon millions of years. So nangutana si Padre Pio, ngano naa ka dinhi? You know what? Ingon sa kalag, Padre Pio, please offer your masses for us. Kung sa may tubag ni Padre Pio, it's still too early. I'll just pray for you tomorrow. Nisyagit jud ang kalag. Cruel! O ba ninyo? Kapi pa more. Kung sa may cruel sa kwan, sa Bisaya, kapintas! Kaya nga naman, ingon sa kalag, if only you knew how painful it is to suffer in purgatory just for a single second, karon pa lang magmisa na jud ka alang namo. And he vanished crying. Ug si Padre Pio also was crying, saying, I let that poor soul suffer yet for another day. Yet for another day. Nakauna-huna ko ba? Ang purgatorio di ay may kalayo sad. So unsa may pagkalahi sa impyerno? Sa impyerno kung tigluto ka mo, ang kalan todo. Hutdanay og butayin ba? Pero sa purgatorio, siguro mga medyo. Number 5, number 4, init dili. Mapasok ka dili. Pasok gyapon. So ayaw jud pag-dream of going to purgatorio if you can already wish na diretso na sa langit. Amen? Jesus is life. Life is Jesus. So, pwede kita mapalangit diretso. Regular confession. Go to Mass regularly. Do good. Control your mouth kay kasagaran sa atong mga sala. Diri man nagikan. So control your mouth and also practice yung plenary indulgence. Uy, nasa I think part ang regla, di ba? Sa Holy Door, sa Jubilee. So, every now and then, makadawat ka plenary indulgence. Meaning to say, mahibanan ang imong stay sa purgatorio. I know most of you here, mga members sa ministry, sakto? Even ang inyong pagserbisyo sa simbahan, makahiban sa inyong stay sa purgatorio because you are doing a lot of charity. So mauna ang motivation, nag-serve ako sa simbahan para mamatay man ako, kunin man ako ni Lord karon, diretso ko sa langit. Amen? Dungan ta ha? Karon na? Ayaw sa, magbayad pa ta. Mga igsuon, I think ang opposite sa paglaom is discouragement or worst extreme, despair, desperado. Ngano man kita, una sa tanan, ngano kita nagalaom? Ngano kita nagalaom? Asa gikan ang atong paglaom. Pananglitan, naiuban ninyo during the campaign, political campaign, presidential election, may nagsulti somewhere yata sa Philippines, I forgot already, but there's a place in the Philippines where there's a president who says, my dear kababayan ko, pag ako'y naging presidente, pabababain ko ang presyo ng bigas, 20 pesos na lang. 20 pesos na lang. Palanunin niyo ko at bababa ang presyo ng bigas. Bumaba? And sometimes, we put our hopes on those promises. Taphaw kaayo. Unsa man ang tinuod nga laom nga paglaom, nga ang atong paglaom
nakaugat asaman sa mga saad ni Jesus. Root your hope on the promises of God. So ang opposite ana is, mawa na gani ka, bisan kanabang dili nakabilib bisan sa promisa sa Ginoo, na masulod kining gitawag nga despair or discouragement. You know what? The word discouragement comes from the devil. Tanan nga ma-discourage, gikang kana sa demonyo. Kay nga naman, because God encourages. God encourages you to live, to love, to have faith, nga to trust Him, magsalig sa Kanya. Diba? Even the apparitions of the Blessed Mother, ang iyang mga promise is, be converted and God will continue to save you. So, inana. Pero ang discouragement is, dili kita magsumikap to be alive. Just imagine, may mga amahan nga wala nagatrabaho. Imagine that. Ug dili jud ko ka-imagine. Kay normally, basta mag-ingon amahan, nagatrabaho jud. Unless of course, retired ka na. Pero there are still very young men wala na nagatrabaho. Si wifey lang ang nagatrabaho. How is that possible? So when one is being discouraged, it means to say that even God cannot help him. Mauna, sa unang panahon, kung may mag-suicide gani, sa unang panahon, sala jud siya nga dako. Kay nga naman, kay kung mag-suicide ka, meaning to say, na wad-an kag paglaom nga bisan ng Diyos, dili makatabang nimo. Karon unsa man ang suicide? Suicide is a mental health issue. Gipahumot siya, although it's true, pero on the religious aspect, sa Kristohanong nga pagtulunan, tanawa, most of those who are undergoing depression sometimes mawala sa direction, sa focus, sa ilang pagtuo sa Diyos. Mga igsuon, usa sa mga sources kung ngano ang mga kabataan karon dali ma-discourage, paminaw tungod sa social media. Dito sa Amua sa Australia, ang dami kong lugar, no? May Rome na ako, may Australia. Anak jud na, inana man sa Amua. Dito sa Amua, Australia, I was so happy because gi-approve sa among Congress nga ang 16 years old below, bawal na sa social media. Pwede mag-cellphone, pero wala na social media. And they have the political power and will to legislate it. Nalipay ko, ingon ako, sana sa Philippines din. Sugot mo, nga walay Facebook, Instagram, TikTok, you listen, ngano, bati ang social media. Mga ginikanan, nga naka-experience, o mga kalisod sa inyong kabataan, may iba sa inyo, nga naka-experience, ngang ilang anak nga babae na mabdus. At what age? 16, 15, 14. Pundasyon kini sa ilang utok. Pundasyon kini nga idara sa ilang kalag. And if they have that social media nga dili nato makontrol utro sa nga mga adults, kay kita mismo dili ka control sa atong social media consumption, tinoo dili, then therefore we cannot also control young people. And how serious is social media? Sa una, pag may sayop nga mga kabataan, ang basulon ginikanan. Katong walay pa internet sa una, di ba? Kabantay jud ka mana. Ay inana di ay kamo, ang inyong pamilya bati oy. Pero karon dili na mabasol ang ginikanan lang. Ang number one nga kontra, internet, social media.
Siguro sila, Father, makarelate na ako. Katong bago kong pare, December 8, 2001, o gani ingon sa introduction kanina, ugma, 23 years old na ko. Ha? So, katong bago kong pare, sige na ko pakumpisal, bisan mga idaran, mga tigulang. Sa una makadungog ko sa kumpisal sa mga tigulang, malipay na ko. Kaya nga naman, kana bang, ay salamat ang ilang mga sala. Simple lang kaayo. Nag-ugtas sa apo, ugtas kay misis. Ana lang yung mga ugtas-ugtas. Impatience. Karong panahon na, 2000 and 2024, naluoy ko sa mga tigulang. Kay gitudluan man nato sila mag-cellphone. Wala na gud na himuon sa balay. And therefore, sa cellphone, may tablet, mag-Facebook, makapislit lang og reels nga sexy kaayo, may algorithm biha na may sistema. Kabantay mo, lahiun tang example, babae, mahilig ka mo sa bag o sa shoes, pislit usag ka reels, pung! Sunod nga mga adlaw, ang reels mo, puro bag na, puro sapatos na. In the same manner, kung censored or semi-censored kunuhay, kasi nga gina-normalize ng social media, ang dili angay makitaan, di ba, mga altar servers, di ba? Tinodili, o kita nasad mo no? Aminin. Mapislitan na nimo isa, the following days, the following week, magbalik-balik na siya. And therefore, even ang mga kumpisa sa katigulangon, nga imbis nga nag-ugtas lang, impatience karon, nasagulan nag-immoralidad, naluoy in taon ko. You know what? Ang social media, grabe kaayo mo grab sa atong atensyon. Katong wala pa'y internet o social media, naatay panahon kay God. Naatay panahon for silence kay God. Naatay panahon nga dili na ta magduha-duha, I'll go to church today because it's Sunday. Pero tungod sa social media, nahimo siyang Diyos-Diyosan nato. Kay nga naman, the cellphone is always with you. Kinsa nagsulti ana? Emmanuel, God is with us. I will be with you till the end of time. Kinsa nagsulti ana? Jesus. I think that's John chapter 20:28. Go throughout the world, baptize them in the name of the Father, and remember, I am always with you till the end of time. He is with us. Karon, kinsa ang with us all the time? Paggising sa umaga, cellphone ang gahawak. Sa una, katong wala pa'y sayo, wala pa'y kring, kangan samahan. Di ba? Karon, cellphone na. Tanaw dahil ka kung naa kay message. The cellphone has become an idol. Is it useful? Sure. Pero kung gamiton sa dautan, it is also become an idol. Idolatry ang salaana. Mga igsuon, unsa man ang mga epekto niining discouragement. Ang epekto sa discouragement is usahay mauna, anxiety, disorder, depression, and the worst is suicide. Gisultian ko sa nag-invite nako nga supposed to be ang topic nako karon suicide. Pero ngayon nako, pwede dili lang. Advent biya ron, dapat malipayon gamay. Nya suicide. Mga igsoon, na ako'y question din he. Kaibaw na makamumbutar, no? Blue or red? Asa sa feeling nyo ang sakto? More precise, the real deal. Habang may buhay, may pag-asa, or habang may pag-asa, may buhay? Think, isip. Which do you think is correct in a Christian sense? Habang may buhay, may pag-asa, or habang may pag-asa, may buhay? Raising of hands kita, ha? Democratic country of the Philippines. Ha? Kinsa nag-ingon, Father, feeling nako, kaning color blue ang sakto. Kinsa nag-ingon? Isa ang kamot. Very good. Thank you.
Kinsa nagingon, habang may pag-asa may buhay. Color red. Napay ikatulong nga choice. Hindi ko sure, Father. Very good. So mas daghan ninyo ang nagtaas og kamot sa color blue. Sa color red, gamay ra. Pero you know what? The real Christian answer, kung asa ang sakto din sa duha, ang ikaduha. Ayaw palakpak. Paglukso lang. Pwede ka palakpak. Sige, palakpak. Praise the Lord. Nalipay ko, you know what? In my last recollection, when I asked this question, only very few voted. Pero inani di ay ang audience sa regla na minaw participative. Jesus is life. Life is Jesus. Let's analyze a little bit. Habang may buhay, may pag-asa. Tanan ba nga buhi, may gana sa kinabuhi? Yes or no? Dili tanan. There are a lot of people living but are not motivated to live. Walay gana. Inan ang color blue. While on the other side is, as long as you have hope, then you will continue living. Kasabot na mo? Let's vote again. Feeling nyo, asa ang masakto? Ang blue or red? Kinsa nagingon ang puwa? Pwede ka balimbing. Anak man ang politika sa Pilipinas. Ha? Katong nibutar sa gagawin kong 20 pesos ang bigas na maganana bang mga igsuon. Kanina naka-mention si Father nga importante nga ang atong paglaom i-anchor nato, iugat nato dili sa saad sa mga tawo. Panalitan dito ko na-assign sa Pasig. Nag-ilis og barangay captain. Last minute pagkagabi katong karaan mapildi na. So ang mga tao nag-change og partido. Nahibulong siya ngano man ni sila ni Ilis oy. Ni change og partido. Nya nadaog jud katong kontra. And then may nangutanan nako, Dre, ngano inana man na Dre? Ingon nako kay pobre good kung asa ang source didto sila. Kay nakit-an jud nako human mapildi daghan jud ang natangtangan og trabaho. Kay sa politiko walay permanente nga kolor. Amen. So let us not only root our hope on the promises of people, but root them on the promises of God. Naa siya'y tulo ka basic promise. Mauna, dapat maglaom jud ta kauban sa Dios. Number 1, ang promise ni God, luwason ko kamong tanan. I will save all of you. That's a promise. Ang uban ba natong minatay naluwas na? Yes. Ang uban naluwas ba? What assured? That's why we continue to pray. Ang ikaduha niya nga promise is konektado kini sa number 1, pasayloon ko kamo sa inyong mga sala. Pangayo lang pasaylo, but may hustisya sa dang Ginoo. Dili lang nga sulod ka kumpisal, nya padayon ka sa imong binuang, dili man na sakto. So dapat kung mangay ka pasayloan, ayuha ang imong kinabuhi. And number 3 promise, basic promise of God. Ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So God pala is not only present pag malipayon kita, kung may kwarta lang kita. Ang uban nato, dili magampo kaniya kung may problema. All the more nga dapat kita magpray. Commercial break brought to you by Nature Spring. Hinapa ko yung other recollections base mapagaw ko. So, habang may pag-asa, may buhay. Mga igsuon, ayaw ka discourage. Ha? Ayaw ka discourage.
na ako'y experience, pasensya na kamo sa akong example ha, kaya mag-witnessing sad ko ba, testimonial giving, para at least makaibaw mo nga, ay, ang mga pare di ay may pag-anto sa di ay, nag-aanto sa di ay ni mga pare. Kaya usahay makita nyo kami mga pare, feeling nyo Superman kami. Ha? Feeling nyo wala kami nag-aantos. If our families suffer, we suffer also. Kung kamo may mga balatian, ang ubang pare, masamot kabalatian. Kaya nga naman, grabe good nga mo magpakaon, bisan unsa na lang. Di ba? One time, estudyante ko sa Roma, for 3 years. Sa Rome, scholar kami sa congregation. Pero pag summer na, wala na scholarship. And therefore, mangita kami countries or place nga makamisa kami, makaministry, and then kami matagaan sa og allowance. Kay pag naa ka na sa Rome, you don't ask Cebu to finance you, kay mahal jud sa tanan. So nagtratrabaho din kami in a way. So on my 2 summers, na ako, diha man lang sa kilid, Zurich, Switzerland. Ay kasuya. Pangutana, Father, ilang countries na napuntahan mo? Pangutana. Father, ilang countries na napuntahan mo? Pangutana. Di ko kadungog. Ambot? Kay Ilonggo man ko, pwede ko katikal, pwede ko kagiro. Pag Ilonggo gani, license na nga mga hambugiro. Natural na sa amo, sa Negros, kanang hambog-hambog. Ay, talo ka sa lolo ko. So kami may license, may doctorate pa gani. So maginambog ganing Ilonggo nga pare, natural na siya. So pila? Unsa to pangutana ninyo? Pila ka nasod? 14 pa lang, gamay pa. Diba? So, Jesus is life. Life is Jesus. Ang cute nyo. I love you all. Sarangheyo. Kamsamnida. Katong nasa Switzerland ako, giatake ako sa sakit kaayong tiyan. I don't know what's happening. I'm sure, usalan jud ang sure nako, dili ko mabdus. Pero perting sakita sa akong tiyan. Nakasakay pa kog train going from Rome going to Switzerland. No, dugay kaayo na siya nga biyahe. Pero luspad kaayo ko. I want to go to the hospital, pero wala man ko'y kwarta. Kaya ang sistema sa ospital sa gawas, kung wala kay insurance, murag Pilipinas. Down payment system. So giantos nako until finally nagyelo ng akong mata. Jaundice ang tawag ana. And therefore something is wrong either with my kidney or with my liver. And so pag sulod ko sa ospital, murag Pilipinas, Sir, do you have $15,000 for down payment? Gitubag yun na akong receptionist. Naganaan akong nawang, wala manggani ko $1. Ingon ako, can I sign the waiver? Oh, waiver. Sabi ko, please. Pero during that time, nag-pray jud ko, Lord, do something out of my situation. Naglisod na ko. So, gi-ultrasound ko, fast forward, and they discovered ng akong gallbladder kabutahon with 12 stones. Sabi ko, pari jud ko, pati akong bato 12. Ang pinakadako si Pedro, ang pinakagamay si Judas. Ngono, pari jud ko pati akong bato 12. Ha? So, fast forward, gitangtang ang akong gallbladder with 12 stones. Pero samtang nag-recover ko after 2 days, na ako'y vial plastic diri sa kilid. Sige ka puno. Ingon sa mga doktor, mga German, ngon nila, let's try to CT scan him. So, gi-CT scan ko. Kaysa city good to. Kung sa town siguro to, town scan. No? Kaysa city man ko, so gi-CT scan ko. At least kaibaw na kamo ha. So, kung sa barangay to nahitabo, barangay scan ang tawag ana. O sa simbahan, simbahan scan.
Nya kaysa city, Zurich, city scan. Amen? Klaro ta ba? No? So pag CT scan sa ako, 30% of my liver nauga, dried up. Kay during my operation, natandog nilang akong liver. Mao na dako ng akong tiyan. Sexy ko sa una. Athletic ko sa una. Pero human ato, gi-open nila akong tiyan. Maayo na lang kay naminaw sila sa Japanese, German nga doktor. Kasi sabi ng mga Swiss doctors, let's open him up next week. Ingon sa Japanese, now, let's open him now. Okay, arigato, gozaimasu. So, gi-open nila ako. Murag as simple lang ba? Murag nag-abli lang og plutas. When they sliced me up, they discovered ang liver nako patay na ang katunga. If ever they extended it for 1 week, ang inyong speaker direct kalag lang. Hinapay na lang ang mabilin. And you know what? For 3 weeks, I was there sa hospital. And finally, after 3 weeks, gitang-tang na tanan nga tube. Yehey! Makauli na ko. Temperature. Pag-measure sa temperature, 39. Meaning, infection. Father, may infection ka. Balik. Tubo na son. And then this time, exactly after that week, nahubag ang akong tiil from waist down. Ang akong waist is 38. During the hubag time, hubagation, na 44 ang akong hawak. Inana kahubag. Bisan ang akua, dako kaayo. Sa hubag. Ang tawag ana nga sakit, thrombosis. And this time, for the first time in almost 1 month, sabi ng doktor, Father, this time, this is fatal. Makamatay. Hila ko For the first time, kagwapo na akong pagkapari, pagkaisog murag German ang naong, Rottweiler, nakahilak. Pagkadungog na ako, posible kang mamatay. Tawag dahil kong pare, Maayo na lang kay ang pare, kay baw mag-in-English, bisan German. And I remember when he anointed of the sick, si Father Joris, na siya gitudlo na ako. Kay nangutan naman siya, Father, were you crying because you don't believe that God can heal you? Were you crying because you're afraid of pain? You know what, Father? Those are coming from the devil. Because the devil is discouraging you. Ingon ako, so what shall I do? I'll teach you one prayer that can expel the demon in you. Di ba usahay? Ayaw pag unahuna na, kay basi itulod ka sa yawa. The devil can always push us. Itulod kita sa demonyo. You know what's the prayer nga gitudlo sa pare? Simple lang kaayo. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Nagatuwa ko sa Diyos, Amahan, makagagahom sa tanan. Credo. You are exercising yourself. You are trying to overtake yourself. So when you are in pain, when you are in doubt, when you hear something bad, I believe in God, the Father Almighty. If you see other people suffering, pray for them. When I was for the first time assigned in Pasig, naka-experience ko, nakakita sa ilang presuhan, nga gipahawa na, a former prisoner, gidala na sa barangay, laya na. Ang mga tao, grabing storyahanay. But I was there in the chapel, sabi ko, Lord, thank you, may marireunite ng family. Also, every day, ang paborito na ako diya sa Pasig, kanang may magbaligya, pag uso avocado, ang syagi niya, avocado! Avocado! Sabi ko, uy, naana sa simanang nagbaligya. Nya, kung wala na, dili na usong avocado, fruit salad!
How do you interpret that? How do you interpret that? It's an ordinary paglalako ng baligya. Pero if you hear her every day, it means to say, may grasya siya every day. I want you to acknowledge that. Sa panahon sa Adbyento, dapat inana kita, kopyahon nato ang mata sa Diyos. How does God look at His people? Ngano man siya nanaog? Kay He was looking at us from afar. Ug may nakita siya kanato, ingon niya, kaluluoy nila. Kagwapa man hinuon niya, daghan man mga sala. Kagwapo man hinuon, pero ngano dili man lagi makamove on. Gipatasan pa hinuon, imbes nga move on. Diba? Nya ingon ni Lord, I think ang solusyon, manaog lang jud ko. So pagpanaog niya, kung sabi gibuhat niya, nagtudlo, nag-ayo sa masakiton, and naghigugma ka nato. Mauna, sige ka magbalik-balik sa simbahan because na-experience nyo, giunsa ka mo ni Lord kapag higugma. Amen? Hindi pa ako tapos. In conclusion, hapit na mo uli. Wala na lang tayo adoration sa Lenten season na lang. Unsaon nato pag-develop nga mapalig-on ang atong Christian virtue of hope. Unsaon man nato pag-develop nga mapalig-on ang atong paglaom. There are 5 pointers. Number 1, walay lain kundili ang prayer. Pray, pray, and pray. Ayaw jud kalimot. Mga igsuon, usahay, kung may mahitabo ka nato nga dili mao, ang atong prayer style, nagapray biya gyapon kita, ginabasol nato si Lord. Ayaw jud. The more you blame God, the more you are playing the game of the devil. The more you blame God, the more you are playing the game plan of the devil. Kasi nga anything that can make God sad is a devil's plot. So unsa may ang proper way of praying, especially kung kita gina-challenge. Positive gihapon. Remember, every time you look at the cross, positive, dili negative. Unsaon man, for example, may mga challenges kita sa life. Lord, you know what? I don't know what to do. Can you please hayagi akong huna-huna nga makadesisyon ko og nindot? Inana. Because the Lord has a lot of ways to help us. Usahay biya, ang tanaw nato sa Diyos, nakakahon na. Testing. Usahay, magbasa pa lang si Father diya sa gospel, no? Sample a reading from the Holy Gospel according to Luke. There's a father with 2 sons. Kaibaw na ko na, prodigal son na. Diba? Immediately, you shut down. Dili na ka maminaw, kay memorize naman nimo. Ana ba? Once there was a farmer, kaibaw na ko ana, parable of the sower na. Diba? Automatic, shut down. Kaibaw naman ka. Pero you know what? The Word of God speaks to us our real life. For example, ang gospel is prodigal son. Kung ang issue mo, si papa mo, pagbasa pa lang ni Father sa gospel, maigo jud ka sa papa. Kay siya ang issue mo. Kung pananglitan, ikaw yung pasaway nga anak. Pagbasa ni Father sa gospel, may prodigal son, ikaw jud ang maigo dayon. Or kung ikaw ang luuran nga kuya, nga naga-change na of ways of life ang iyang mangod, ug dili nimo tugutan nga mausab, kontrabida kayo kang dako, then maigo ka sa story ng elder son. Pero kung hindi ikaw ang papa, dili ikaw ang anak na bunso o ang kuya, wala kay labot sa istorya, maybe maigo ka sa sulugoon,
Kaibaw na kamo sa pangalan sa sulugoon, sa prodigal son, wala pa. Ang pangalan niya, si Hurry. Diba? Sabi ng hari, hurry! Give him back the robes. Dili, oy, joke yun. Ang hurry sa Bisaya, pagdali, ihatag balik sa iyang kopa. Pero ang pangalan din sa English, Hurry. Usahay si Quick, si Quickie. Diba? Mga igsuon, importante nga pag-atubang nato ang Diyos, be sure nga kaistorya mo nga Diyos, ang Diyos sa Biblia. Kay naa kitay usahay mga idea nga dili sa Biblia. He is not the historical Jesus of the Bible. Pananglitan sometimes, uban nato, we overemphasize nga si Jesus is a punishing God. Ambot lang unsa nimo, how do you pray kung ang image nimo kay God is a punishing God? Di ba? Pero kung ang imong image of God is a forgiving God, bisan wala ka pa makasal sa simbahan, pwede man gihapon magsimba. Kay nga naman, kaibaw ka siguro, the time has not yet come. Simba lang. Kasi at one point in your life, maigo jud ka sa pulong nga makapadesisyon nimo nga magpakasal jud ikaw. No matter how simple it may be. Amen? So please pray. And pray to the right God. Number 2, calculated risk. Calculated risk. Before kita sa number 2, na-remember ko lang ang story. By the way, my father, ang akong papa, namatay 5 months ago lang. We are still in shock. Kasi my dad, although may lung disease siya, we are not expecting he will die very soon. Pero namatay siya 5 months ago. And so during the feast day of Padre Pio, commercial break, Nature Spring, Jesus is life. Life is Jesus. Katong piyesta ni Padre Pio sa akong sermon dito sa among parokya, nakashare ko sa experience sa usa ka inahan. Kasi sometimes mag-pray kita even sa mga saints, ang pangayoon lang nato maayo kita sa mga balatian, right? Pero kining inahan, lahi ang iyang gipangayo, namatay ang iyang usa ka lalaking anak. And syempre, as a mother, ang iyang pangandoy is, Lord, sana naman ma-feel ko na safe na siya, happy na siya sa pikas nga kinabuhi. Di ba? Inana majuta. How I wish my daddy is already happy. How I wish my brother is already happy. Inana ba? So nag-pray siya kay Padre Pio. Sabi niya, kay devotee man siya ni Padre Pio, Padre Pio, I know you are already in heaven. You have answered a lot of prayers. Can you please give me a sign ng akong anak nga namatay, malipayon na? She slept, natulog siya, and then nagdamgo siya sa iyang anak. Ingon sa iyang anak, Mama, happy na ko dinhi, happier than when I was on earth. And pagising ng nanay, what do you think ang feeling sa inahan? Happy sad, di ba? Kasi may assurance siya, nga gipakita ni Padre Pio. So while preaching, no, kanang storyaha, nagsulod sa akong mind nga 5 months ago lang namatay akong daddy. Nagatubang ko sa statwa ni Padre Pio. Ingon ako sa parokya. Mga parokyano, testingan nako be. Kanawang murag childish play lang ba? Testingan nako bing powers ni Padre Pio. So nagatubang ko, Padre Pio, you know what? My daddy also passed 5 months ago. Can you please give me a sign? But this time, a particular sign. Demanding man ko. Ingon ako, can you give me a sign nga nagakanta siya o Frank Sinatra song? My daddy's voice is really like Frank Sinatra. And so natulog ako. Around 3 o'clock a.m., I saw my daddy smiling with a microphone and singing, Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter or Mars.
In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. I was awakened immediately. And I was also smiling when I woke up. The following day, excited kaayo ko nga i-share sa sermon balik sa mga tao. And people started to pray also. Nanay ni Dool, Father, ni-pray biya ako kay Padre Pio, pero wala ko kadamgo. Better luck next time. Number 2, last 4 na lang, uli na ta, calculated risks. Mga igsuon, kung ganahan kita nga ang atong paglaom may ugat, may dating, siguro maghimo gani kitag mga desisyon. Tan-awon nato dayon unsay mga consequences niini. Let me talk to young people who are here. Young people, asa kamo? Isang kamot sa mga batanon. Isang kamot para makita nako. Very good. You know what? This is like heaven. Sa langit, dili lang puro pobre. May tigulang, may batanon. May bata, may idaran. May dato, may pobre. This is just like heaven. Paminaw sa mga batanon. Kinsa ninyo mga may boyfriend o girlfriend na? Isang kamot. Aminin. O sige, sekreto na lang. Ang mga inyong mga nanay nagtanaw, bantay ka pag uli ha, may girlfriend na di ay ka ha? Nga naman ko nakasulti about girlfriend and boyfriend, principle number 1. Pag kamo may girlfriend and boyfriend sa inyong barato nga edad, young age, remember this, nothing is permanent in that relationship. It can still change. Especially kamo nga puberty, feeling mo lang dako kag lawas, kay naa na kay bungot, pero wala kay buot. Unsa may proof nga ang mental age na mga bata paatras karon? I am not insulting you ha. This is a fact. May study. Ang mental age karon sa mga batanon o bata -4. Sa unang panahon, kining dapita dere kani mga idaran, ang atong first communion sulti is sila. Anong grade? Ang ato nga first communion unsa nga grade? Grade 2. Sa mga tigulang grade 2. Sa mga millennial nagsugod-sugod grade 3 na. Karon ang first communion grade yang kumpirma grade 9, grade 10. Yang kalaslon 100. Magsulod gani kamo og commitments, whether girlfriend or boyfriend or even business, you have to know already by calculated risk ang mga consequences niini. Kay karong mga panahona, aside sa daghang suicide, in Central Visayas, there are 18 suicide per month, Central Visayas alone. Sa tibuok Pilipinas, ang Cebu province ang may pinakadaghan nga suicide province. Ang paborito nga place, ang Bakanan, ang First Bridge. Sakop sa parokya sa Kaybaw na mo. Usa sa mga issue sa mga batanon, pre-marital sex or nagbunga, teenage pregnancy. Calculated risk. Lana siya dong sa sugod. Pero ang obligasyon, pilo-pilo. So never enter because trouble is waiting also. Wait for the right time. So ang number 2, you want to hope. Therefore, calculate the risks. Kasi kung dili ka mag-calculate ng risk, dali ka mawad ano paglaom. Kay nga naman, are you ready to fail? Are you ready to be rejected? Are you ready to be denied? If you are not, don't enter.
into those things. Kung hamtong ka na denial, no matter my failure, kasi at least naatay kadaganan na. Pero sa mga bata, emotionally so low pa. Amen? Number 3. Kung feeling mo ang imong life, murag wala na excitement, may I invite you to join groups or community living. What is community living? Kining inyo, mandated organization. That's one. Another is faith-based community. Halimbawa, si Father Joris, by God's grace, naimbita ako sa bukas loob sa Diyos. These are just like lingkod ng Panginoon, Couples for Christ, pero I entered, by God's grace, bukas loob sa Diyos. I entered 2 years ago, and now, I am already giving marriage encounter as spiritual director, solo parents, and then this summer, hopefully, I will be joining the couples and families for family encounter. And you know what? Katong uban, drooping spirit, wala na jud kagana-gana. Pero karon na-revive because of community living. Join community faith-based. Father, kanang mga fraternity, pwede ko ka-join, ana? Pwede, ugma langit na ka. Kay naagyapon mga hazing, ana. Kabantay ka mo sa mga idaran diri, no? Sa unang panahon, mag-ingo kag fraternity, manago na sila. True? Amen? Karon ang atong mga pader, unsa may makita ninyo? Sigma Rho Kappa. Unsa pa yung mga fraternity? Kappa-kappa, pulong-pulong. Ang mga symbol nila ba naa na sa mga koral? Pasimple lang ka na. Kay baw ka mo na ng mga iro, di ba? Manghihi na ganing iro, dili na ako sundo ng example. Manghihi na ganing iro, meaning, teritoryo na ako ni. So sila nga magpintal-pintal, pasimple lang yan. Brought to you by, sponsored by, Boysen, paint ng bayan. Pero they are claiming territory. Akala nyo lang, no? Brought to you by, painted by, donated by, inihian na yan. Territorial ang fraternity. And you will not be happy. Don't root solely your hope on people. Solely, meaning to say, you can always root on people, especially kung promising man sila. Pero at the same time, to have deeper roots, your hope, paglaom sa Ginoo. Second to the last, educate. Dili pa man ni. Do good. Do something good to others again and again and again. Karong mga panahon na kay uso ang mental health issues, sometimes na overemphasize kita sa self-care to the point nga makalimot kita sa uban, care for others. Ang self-care importante. Amen? Jesus is life. Life is Jesus. Hapit na tamahuman. Pero usahay sa sobrang self-care nato, malimta nato ang Christian virtue of caring for others. So always remember others. Naay series of bagyo, di ba? Nabantayan biya ni nako, personal reflection. Kung taga-asa ang presidente sa Pilipinas, didto ang bagyo. Katong ang presidente, si President Duterte, asa ang bagyo. Sulti ko. Di ba? Ang Cagayan wala jud na baha-baha sa una. Ang Davao wala jud na. Ang Siargao wala jud na. Pero pag Presidente Duterte, ang bagyo naa didto. Karon kinsa presidente? Si 20 pesos. Asa ang bagyo? Sulti ko. Asa? Sa north or south? Norte, di ba? Usa lang ka beses. Sa Cebu, wala man tayo presidente.
feeling lang. Gitangtang na. Gitangtang na. Giklam pa ang kuhan. So, during those series of Bagyo sa Norte, na ay mga group of volunteers nga nagdaog ready to eat nga mga pagkaon. So na taga Manila na ngadto dito sa Norte, nagdala sila mga burger. Kasi ingon nila, wala sila time magluto. Wa jud to mauga ilang yuta. One typhoon after another, basa jud to kanunay ilang yuta. So no time to gather wood, hurot ang supply. So nagdala sila ready to eat burger. So pag-abot nila, linya dayon. And in front was a grade 6 girl. Gamay nga babae. Ingon sa volunteer, Miga, this burger is for you ha, kauna. Nagpadaplin ang bata, gisud sa iyang bag. Nakitaan sa volunteer, ano man wala ni niya. So giduol niya, wa lagi nimo kan-ani. Kay ihatag man ninako sa akong mga manghod. Kabuutan nimo. So, ang volunteer, nagkuot na sa burger. O this time kauna, imuha na jud ni, kay luspad na kayong nawong. But, inana gyapon gibuhat sa grade 6 nga babae. Gisulod sa iyang bag, and this time, she walked away smiling. Kay ngano? Giduol siya sa volunteer. Ngano man jud? Kay kanina, sabi niya, when you gave me one burger, sabi ko, yehey, tigkalahati na sila. But when you gave me another burger, yehey, tigisa na silang burger. My goodness. Grade 6, kahibaw na maghuna-huna for others. Even siya mismo gutom. Sabi ko, siguro ang iyang community, ang iyang parokya, maayo kaayo nga mga tao. Makatakod man ang kaayuhan. Makatakod ang kaayuhan. For example, there is a Birhen sa Regla. Kung kamo lang, mga mandated orgs, makita sa mga tao nga nagsulob sa uniform, you know what? How important yung uniform mo? Kana mga dili magsimba, makaremember, ay, mangadto na sadya sa simbahan o magsamba sa Ginoo. Even sa uniform, it speaks volumes. How much more kung kamo may service nga ginabuhat from time to time. You are doing a lot of things. So, ganahan ka nga dili kadali ma-discourage, help others, ug ang ibawi sa imuha kanang smile sa mga tao, di jud na mabayran. Di jud na mabayran. I remember after the first communion, tanan nagabarog except for one small lady na naala siya sa corner. I was just watching kasi human sa communion, everyone was standing, nag-wave-wave sa ilang kandila. Final song na ba? Celebrate naman, nakadawat na kay Kristo. Pero kining tawhana, wa jud siya ka wave-wave. Kaya ang iyang kamot, ana. Ang iyang tiil, ana. Laylay. I was so touched by her simplicity and innocence. Nikuot dayon ko sa akong wallet. Kaya I remember, during that week, na ako'y bisita from Zurich, Switzerland. Naghatag siya chocolates and 100 francs, which is equivalent to 6,000. During the Mass, natandog jud ko. And then I called one catechist, sabi ko, tagpila ang wheelchair. Insigida after the Mass, I bought her a wheelchair. And then hindi ako nagbigay, pinabigay ko sa catechist. She cried. She cried. Sabi ko, aanhin ko ang 100 francs. Mudako lang akong tiyan, sige kaon. Kaya nga sabi ko, every time makadaot ko kwarta, gamito na nako for a transformative person. Kanang may impact ba? Kanang mga ayuda, duhara na kadlaw. Kung something, for example, katong gi-share na ako kanina sa inyo, mga ruling ta, o ang kwarta nga mag-gather, para pakasal ang mga nagpuyo-puyo nga parents sa ato mga youth sa ministry, they will never forget the church. Transformative ang tawag, ana. Nasadsad ko, kasi yesterday, may pari kami nga namatay. 2 months lang, liver cancer cirrhosis. 2 months lang ang giantos niya, patay dayon. Ingon sa doktor, 6 months na lang imong kabuhi, Father.
Nya ang meaning di ay sa 6 months, 2 months. So sultihan ka sa doktor 6 months, 2 months na lang na. Sultihan ka 1 month, 1 week na rin na. No? Sultihan ka 1 week, taod-taod patay na ka. Naguol ko kay going home. Wala ko naguol kay namatay si Father alone. Kay samtang nag-ride on mako pabalik. Ingon sa na, Father, ka-remember ka katong gikasal nimo? Oo. Nagbalhin og relihiyon. Ha? Ngano man? Kay iyang ba na pulis? May bisyo. May bisyo. Pagsulod nila ni ining relihiyon, inana man kanunay mga storya, no? Nausab, wala na mag-inom. Wala namang chicks. So out of gratitude sa nag-convert, nagpabalhin sad sila. Sabi ko, mauba? Kasakit. Di ba? So I hope sa ato mga pamalandong, especially about hope and even synodality sa long term, I hope makapamalandong kita, especially sa mga members sa PPC, kanang something transformative ba, nga may effect sa pagtuo nga makatandog kitag kinabuhi. And lastly, para mulig-on ang atong paglaom, palihog, educate also your mind and hearts. Ha? Educate also your mind and heart. Mga ginikanan, kahibaw ko sa inyong struggle. Ang inyong mga anak nga pabadlong, wala na'y pananghid, ha? Nakuyawang kamo kay kanunay sa gawas. Muuli gani, yawyawan ninyo dayon. Tinoo dili, mauna permi na ako madunggan. Ang mga kabataan karon lahi na nga breed. And you cannot even tell them, you know what? I was young also before. No way. You cannot anymore use that dialogue because it's unfair to them and it's unfair to us. Lahi itong atong panahon, wala pa to internet. Ang mga bayot sa una, maihap pa. Artista lang o hairdresser, di ba? Sila Fanny Serrano, kinsa pa mga bayot sa una, maihap lang. Pagsulod sa internet, maihap na lang ang straight. Mga pari, pangagwapo. Jesus life. Life is Jesus. Kadaghanan sa atong struggle karon, balik ta sa mga kabataan, tagai sila space to explain. Mananglitan, feeling mo may sayop siya. Inani ang style karon. Odong, murag sayop lagi to. Explain be, unsa may gibuhat nimo. Oday, dugay lagi ka uli. Explain be, unsa may angay na ako may bawaan, ngano dugay pa uli. Give them space to explain. Ha? Kasi kung masuko ka, tubag dayon sila, magsinagitay na mo. Ya, manluod ka, kay gitubag-tubag ka. But kung ikaw mismo proactive, ikaw na mismo maghatag, o sige, dili ko masuko sa unya pa, i-delay lang nako gamay. Explain ni si Father tuloy. Explain si Mama, naunsa man to, nabuak lagi itong baso. Di ba? Ngay, pasensya na ka, nakalitan ko, kay samtang nagugat ko, may nag-agi kog itom, nakuratan ko. Mao ba? Unsa may itsura? Nag-antsuhos? Papatunin mo. Mga inana ba na? So let them explain, og dili ka maglagot. Mga igsuon, last point nato, nga naman i-educate ang mind and heart, kasi ang mind nato mahutdan. Ang heart nato mahutdan. Sa una, mag-attend tag psychology. Kanang mga psychological handlers nga ginahatag sa ato pag may problema. Mu-expire ka na. Ngano man, ang eksperyensya sa kasakit naga-improve, naga-evolve. Kung sa una ginagmay makapasaylo ka karon, mas dako nga mga challenges, mas kinahanglan nimo, mas dako sad nga pasensya o pagsabot. And therefore kinahanglanon i-educate ang mind. Pananglitan, kasagaran nato paspas maghuna-huna kay naa namang good tay kultura sa Pilipinas, bisan sa Cebu, nga mga investigador ng bayan. Kay nga naman, tanawa, Christy Permin, Boy Abunda,
Something private, istoryahan in public. Let me give you a recent example kung asa angay jud ni ikumpisal sa mga guilty. Maris Racal, Anthony Jennings. Showbiz personality sila, true. Ang life nila publiko, true. Pero may nagpagawas og mga private messages. Mag-ingon tag private para lang na sa mata sa usa. Kung isa ikaw sa mga nagbasa, maniniid ikaw. Hilabtero, hilabtera ikaw. Ngano seryoso kini nga point? Kung inana ang imong mentalidad, kay kunuhay artista, you read the private texts sa ubang mga tawo. Kung inana ang imong mentalidad ug membro ka sa mandated group, makuyawan ko nimo. Kay I don't know, baka ginaistoryahan sad ko nimo sa akong private life. Kuha ninyo? Usara ni kautok. Kung kini distorted, kung kining utok ka, may paranoia, wala pa gani may tabo, someone would like to kill me. I dare you. May inutusan na akong papatayin ka. Tsakasi. Kasi pag may nangyari sa akin at papatayin ako. Why is that thinking ganyan? Kasi these are kinds of people who promotes violence. Kung ang utak mo violence, ang balos ana is delusional ikaw. Feeling mo may papatay din sa'yo because you're thinking of that for others. Nganong uban, kanabang may nagtapok ra, mag-react dayon. Kayang imong panghuna-huna, sige kag libak. Di ba? Sige ka pang libak. Kaya pag napadaan ka sa isang grupo, natawa sila, uy, gilibak lagi ko ninyo. Kasi, ganyan kang mag-isip. Kuha nyo? So therefore, unless dili nato nadunggan first hand, ayaw pag-react. If ever, for example, may tig-report nimo, bahin sa imong igsuon, may tig-report nimo, tig-sulsul ba sa balita? And alam mo, every time nga sultian ka, mag-react jud kag negatively, masuko ka sa inyong balay, tell that person, I want to be at peace. I don't like to hear your news. Educate your mind. Educate your heart. Ayaw sa guli ug binuang. You get it? Kasi the mind and the heart are connected. Kung kini puno sa kabuang, binastos, malaway, it will come in the open. And just imagine you are serving the church, you're serving your family, and then mo expect ka nga may grasya. Purity of mind, purity of heart will also deepen ang atong paglaom. Amen? So mga igsuon, mao kini ang akong reflection for our Advent tonight. Salamat sa inyong pagpaminaw, ha? And we'll just end it with a prayer, ha? We'll end it with a prayer and then with a song nga gipatukar nako kanina. Or maybe the Ora Pro Nobis. Manindog kitang tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kitang tanan palihog. Ginoong Jesus, Ikaw ang among kahayag. Pagkabuutan mo, Ginoo, nga naghatag ka namo og kusog ug kalipay. Sa kalisdanan, ikaw ang among dalangpanan. Sa kasakit, ikaw ang among kasiguruhan. Paglaom sa among kalag, paghatag og kalinaw sa among kasing-kasing. Pagpuno kanamo og gugma og grasya, aron kami magapadayon sa dalan nga matarong. Jesus, ikaw ang among buhing paglaom, ikaw ang tuburan sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa imong dakong gugma ug sa imong grasya nga walay sukod. Amen. Awito nato ang Holy Mary.
peace. Ginoo, salamat kaayo niining recollection ug sa suporta sa mga parokyano nga mga pamalandong sa imong pulong. Holy Mary, now we crown you, honored Queen of all our race. Noble Virgin, make our tribute in your love and gain us grace. Ora pro nobis. Amen. Ora pro nobis. Glorious Queen, look down in kindness, while before your throne we stand. Bring us blessing to your children, wash our homes and guard our land. Ora pro nobis. Amen. Ora pro nobis. Amen. It's 9 o'clock. Father, thank you for the blessing and provision of this home. Thank you that you have given me authority to trample on every power of the enemy, authority to bind and loose, and to release the atmosphere of heaven and earth. Right now, in Jesus' name, I bring my home under my authority now and under the authority of Jesus Christ. I take full authority over the home in the name of Jesus Christ. The keys to this home have been given to me. Authority has been given to me, and I take a total and complete authority over this entire home now in Jesus' name. Just repeat it in your mind, this prayer. I renounce all ungodliness and all sinful activity that has ever taken place in this home or on this land, all the way back to Adam. I renounce the sin of all previous owners, renters, guests, and even builders. Any curses or evil agreements ever made in or over his home, I now declare broken, null and void in the name and authority of Jesus. In the name of Jesus, I also command every foul and unclean spirit to be bound now and to leave my home. I cancel every claim and right the enemy might have here. By the blood of Jesus Christ, I cleanse this home and everything in it with the blood of Christ. I now consecrate and dedicate this home and the land it is on to the rule of Jesus, the presence of the Holy Spirit, and the kingdom of God. I dedicate everything in and around this house to the Lord Jesus and claim that it is under His rule, protection, and blessing. Every room, all appliances, the structure and infrastructure, the water and the electricity. And lastly, come Holy Spirit, come and fill every part of this home with the fullness of the kingdom of God, with your love, your peace, and your rest. Jesus, I ask that you would also send your angels to cleanse this home now and to establish your kingdom here and to build a shield of protection around it. In the mighty name of Jesus Christ the Lord, I now proclaim that this home, your home, land and everything in it is the property of the kingdom of God. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios sa tanang pamilya, ang Amahan,
ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Jesus is life. Life is Jesus. Madamo gid nga salamat.